Hello guys, for today's video, magluluto tayo ng breadfruit or kulo in Bisaya. So kani, pwede rin mo siya gataan, pwede mo siya longagon, or pwede mo na siya i-bake. Pwede mo na siya himuong chips. Pwede mo siya isagol sa mga cake. Pero ang ginasagol sa cake, katong hinog na siya, medyo lata-lata na siya. Nga nangutana din ha, kung unsa ni siya, mo ni siya ang kulo sa mo. Dili ni siya kamansi guys, ani siya liso. So, ang lasa ani, mura ra jud ni siya kamuti. So, kani guys, family ra gyapon ni siya sa langka. Ang kalahian lang ani niya, kaya wala siya liso. So, ato na ning hiwaon, kaya aron mahumanta ani ato ang istorya. Karon mora ni akong paniud to guys. Breadfruit ra jud paniud to kay mora ma-afford way bugas. Pero lami ra man pud gihap. Lami pas bugas. Ang pagluto ani dili ra jud nimo ni siya kayo dugayon. 20 minutes lang jud ni siya nimo isalang. Tapos ang tubig ani niya guys kay gamay ra jud kaayo nga igo lang makaluto sa iyaha kay malata jud ni siya daghan kay tubig. Sayang nay daot guys. Kuha lang nato na siya, di nato siya epil kay lain pod. Judera, charan, luto na ang paniudto. Maniudto ta guys. Salamat sa pagtanaw. Hangtod diri lang. And follow for more.